Karong adlaw atong pagahisgutan ang sunod nga bahin sa sugilanon sa Genesis 6 verse 5 to 8. Nakakita ang Ginoo nga grabe na kaayo ang pagkadautan sa mga tao sa kalibutan. Ug nga ang tanang hunahuna o gusto sa ilang kasing-kasing dautan ra permi. Nagmasulubon ang Ginoo ug nagbasol nga gibuhat niya ang mga tawo. Busa miingon siya nga wag tangon niya ang tanang buhing binuhat gikan sa yuta. Apan si Noah nakakita og pag-uyon sa panan-aw sa Ginoo. Kini nga bersikulo nagapahinumdom natong tanan nga makita sa Ginoo ang tanang pagbuhat ug mga hunahuna sa tao. Dili siya malipay kung puno sa dautan ang atong kasing-kasing ug aduna gyud silot alang sa padayon nga pagsupak sa iyang kabubuton. Apan sama ni Noah makadawat kita sa pag-uyon sa Ginoo kung magkinabuhi kita nga matarong, matinumanon ug magpabilin nga suod sa iyaha bisan pa sa kalibutan nga puno sa kadautan.